Panimay sa Tagbilaran City sa Bohol napuno sa mga Santa Claus items. Lakip sa dayan-dayan sa Christmas, mao ang Christmas Village. Si Nico Sereno sa report. Welcome to my home. Sa bisan asamang suok sa balay sa pamilyang Lim, halos na puno-puno kini sa mga Santa Claus items o Christmas decorations. Tungod niini, gihulagway kining most Christmassy house sa dakbayan. Naglakip sa labing gamay nga miniature hangtod sa human size Santa Claus. Musobra sa 1,000 ka mga Santa Claus items ang koleksyon sa negosyante nga si Mila Lim nga nagkadaghan matag tuig. Sa receiving area sa iyang balay, makita usa ka maanindot nga Christmas Village. Sadya og makalipay sud-ungon samtang maaninaw ang mga huni sa Pasko. Sa ilang lawn, nahimutang ang giant Santa Claus, snowman o Christmas lights. Sa pagsud sa ilang panimay, mas mahingang haka sa Christmas decor. Bisan gani sa sala, mga lawak o bisan sa ilang kusina nga halos napuno gyud sa mga Santa Claus o mga Christmas decor. I've been collecting this Christmas decor long time ago, since this gave me joy and happiness in my life. Mukapina sa duha ka dekada nga nangolekta siya og mga Santa Claus items ug ubang mga dekorasyon. Matud ni Lim nga dili tiaw ang pag-decorate niini tungod kay miabot kini sa 3 ka buwan ug dili kalikayan nga mahingangha ang mga makabisita. The place is so beautiful. Bukas kini alang sa mga gusto nga mobisita hangtod sa Chinese New Year. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.